ang mga supporter sa Nograles o Duterte nang gawas di sa social media para magtinubagay sa ilahang pag-defend sa ilahang mga gisuportahan nga mga politiko. Yes. Unahon na to ni RadyoMaN RadyoMaN ang sa gipagula nga FB post sa mga supporter ni Nograles. Sige daw, Day. Using the Facebook account or page of Carlo Nograles, ang Mindanao Lens, and behind of it, kaning media nila, nag-post dito RadyoMaN nga quote-unquote, ang pinakauna nila giingon, vote for Davao. Na ipagtugot ni Carlo Nograles nga i-post kadtong sentiment sa Mindanao Lens or katong media behind of it or media ni Carlo Nograles sa mga supporters niya, kumbaga, nga niingon sila nga it's time for some honest talk. Yung panawagan nila sa Dabawen News nga vote for Davao, not for Dutertes. Di ay? Oo. Sa ato pa, o kung magkambyo ang mayor sa syudad sa Davao, si Carlo ang mamayor, masulbad ka ning traffic? Siya ko no? Mo to ang ilahang gi-address din ni RadyoMaN no? Tama to imong giingon nga gihisgutan sa gatong specific post ang bahin sa traffic dinhi sa syudad. Oo, ningon sila nga gilapang gisay tong sa TomTom Traffic Index nga naa daw ta sa ikawalo most congested city in the world. And niingon sila nga dili lang po daw trapiko ang problema sa Davao City. Ambot mo uyon ba ni ang mga Davaoeños nga naminaw karon kay ang mga pag-deal daw nato diha sa government offices o katong mga kinahanglan, inefficient daw ang services, unya hinay po daw. Naabay nakita karon ang mga Davaoeños nga progress or tinuod ning giingon sa mga supporter ng Nograles nga hinay og inefficient ang services sa City Hall dinhi sa Davao, specifically RadyoMaN ang bahin sa kaning pag-process daw og business permits. Pag-process og documents, o mao na ilahang gi-address dinhi. Unya niingon pud sila nga ngano pretend man ta nga normal ra ang mga problema sama ni ining traffic dinhi sa Davao. So niingon pod ang supporters sa Nograles nga let's vote for Davao because Davao deserves better. Napoy nag-comment din anas lang nga okay lang ang traffic basta safe lang daw ang kalye. Dapoy pipila ka mga nag-ingon nga dili daw sila taga Davao, pero unta daw ma-experience daw nila ang Duterte administration dito sa Marikina. Di ay. So sa ato pa naibog sila. Ang sagad na kumabasa ngano daw gyud nga every time do na daw yung madawat nga mga ayuda naog gyud daw ang pangalan nga Nograles. Dumagi pa Sir Carlo. Narabay niingon nga wa kunoy kabutang kabubuton ang mga Nograles ngadto kang digong kay gihimo daw ni digong si Nograles kani adto si Carlo ba nga cabinet secretary nahimo pa ning siya pa nagpahimutang ani isip pa si chairperson sa commission on the Civil Service Commission. Pero kabalo ka RadyoMaN gisgutan pud na sa katong supporters ni Nograles ba nga naaman ta din ha na atong utang nga loob. Nakita pud nila ang leadership ni FPRRD ug unsa tong mga nabuhat niya sa Nograles at atong supporters ni Nograles. Pero manggod tigulang na daw sa Tatay Digong. Pero mao lagi. Kung na siya mo retire na daw tama na. Pag ang mga tao manggod daw grabe daw ka die hard nga supporters sa mga Duterte unya nahimo na daw nagpakabuta-bungol sa mga problema sa syudad. Ngano daw dili hatagan og panahon uban nga maghimong lider o magulo din his Davao City. Ngano sila na lang gyud ay dunay abilidad sa pagdala sa rindas pangagwana sa syudad sa Davao. Initubag tong usa sa mga supporter ni FPRRD sa mga Duterte pud ni RadyoMaN si Tio Moreno. Tinubagay sila sa social media, nag-viral man gud ni karon. Oo, daghan akong nakita mga friends nga nag-share aning post ni sa Mindanao Lens unya ni Carlo Nograles yan tubag po ni mga supporters ni Duterte ni ana po si Tio Moreno nga ang problema sa Davao City kinahanglan yun og tinuod nga solusyon og dili wala daw nagpakabuta-bungol ang mga tao dinhi pero dili daw Nograles family ang solusyon sa mga gihisgutan nato nga problema karon. They have become part of the problem ingon pa ni Tio Moreno by aligning themselves with the Marcos Romualdez led political agenda. So unsa daw ang kinahanglan sa mga Davaoeños karon is ang leader who builds on progress, not one who dismisses it for the sake of political ambition. O di ba? Bukat kay ilang mga ginalabay mga depensa o pinsa dai. Mo na ang makasulti lang yun iniguman aning mga rebuttals nila. Diha naman gito sa eleksyon RadyoMaN.